ni Kristo. Mengguntag sab. Karong adlaw mao ang ikaduhang Domingo sa Adbento. Giawhag kita karon sa Dios nga mangandam sa dalan sa Ginoo. Pinaagi sa paghinusol o pagbag-o sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Wala pa man miabot ang takna sa iyang pagbalik, apan sigurado gayud kaayo nga mobalik ang Ginoo. Niini atong kasaulogan karon maghinuklo kita sa atong kinabuhi o bansayo nato kung haom na ba kita karon sa pagbalik sa Ginoo. Sa ngalan sa atong halangdong obispo sa Tagum, Most Reverend Medel S. Asio, hinubalan sa pagtudlo sa atong Cura Paroko Administrador Chaplain nga si Father Emmanuel Imata, atong dawaton ang atong kaabag nga si Lino Corsiga o si Alvin Paloma, nga maoy gipadala o gitahasan sa pagdumala nining atong kasaulogan. Palihog manindog alang sa pasiunang awit. Amen. Hinawag ng Diyos ng danag sa matay kasing-kasing mga kanato. Itanging noon karon og hangtod sa kahangturan. Karon og hangtod sa kahangturan. Amen. Ato maghiumon karon ang mudagkot sa ikaduhang kandila sa Adbento na si Martin Mangdaron uban sa iyang anak. Diya sa bunyag kita namatay sa sala o nahimong usa ka bagong binuhat apan kita o kasala nagato kita nga ang Ginoong Hesus sa kanunay magpataliwala alang kanato ngadto sa Dios. Atong pangayon sa Dios ang kapasaylohan sa atong mga sala aron ang kalipay sa atong kasalugang Domingo mahimong higpit. Kitang tanan nagkakasalakan sa Diyos na magkakalaho sa tanan o kaninyo mga igsoon kaya nakalapas ako og dako yamot sa unahuna sa pulong ug sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kaya akong sala busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsoon aron inyo ako giampo sa Ginoo nga atong Dios. Ang Dios nga malumayon o mahigmaon sa tanan mapasaylo ta sa atong mga sala o modala kanato ngadto sa kinabuhing dayon. Amen.
nagagahong maluloyon, walay untay mga buhar namo. Dinhi sa kalibutan nga makabanda sa among mahinangkon pagsugat sa imong anak. Nangamuyo kami, nalamdagan mo kami sa imong langitnong kaalam, ug himuon takos sa pagkiguban kaniya. Kiniamong gipangayo pinagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hariwan kanimo sa Espiritu Santo. Diyos sangkot sa kahangturan. Amen. Mga kaigsunan, paminaw nato karon ang pulong sa Dios nga nagpalayag sa gugma sa mga ani kanako. Sa atong pagpaminaw atong sination kini mga gugma nga may nagapalawon sa atong paglaom ug pagtuo sa Ginoo. Palihog manglingkod. Tinudlo gikan sa basahon ni Barok. O Jerusalem, hubua ang mga sakot ni imong gisulob sa imong pagmangaton og kasakit. O pagsulob sa walay katapusang kaharianon sa himaya sa Dios. Pagkupo sa katarong sa Dios. Ibutang sa imong ulo ang korona sa himaya sa Dios nga walay katapusan. Ang Dios magpakita sa imong kasanag ngadto sa tagsa-tagsa kanasod sa kalibutan. Hangtod sa kahangturan maingon siya kanimo. Ang imong kasiguroonan nagagikan sa imong katarong ug ang imong kasanag nagagikan sa imong higugmaong pag-alagad kanako. Bangon o Jerusalem, tindog diha sa tungoy sa bukid. Tanawa kung hain dadon sa Dios nga balaan ang imong mga anak nga nagapundok gikan sa silingan o gikan sa kasadpan. Nangalipay sila nga ang Dios nga hinumdum kanila. O Jerusalem, ang imong mga anak gibihag sa ilang mga kaaway. Namibiya sila kanimo nga nagtiniil apan ang Dios nagdala nila balik kanimo. Sinangga sa harianon nga kasanag. Ang Dios nagsugo nga tanang hataas nga bukid ug ang walay tinutubang kabungturan patagon. Nagsugo siya nga ang mga walong punon ug ang yuta patagon. Aron nakatawhan sa Israel upauli nga walay kabilinggan diha sa himaya sa Dios. Sa pagsugo sa Dios ang mga lasang sa mahumot nga mga kahoy motorok aron mahatag og landong alang sa katawhan sa Israel. Ang Dios magdala sa Israel balik sa ina. Ubalik sila uban sa dakong kalipay. Giniyahan sa iyang kaluoy o katarong. Pinibutan sa kahayag sa iyang himayaong presensya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Gihimuan kita sa Ginoo og dagkong mga butang na puno kita sa kalipay. Gihimuan kita sa Ginoo og dagkong mga butang na puno kita sa kalipay. Sa pagbalik sa Ginoo sa mga bihag sa Sion, naisama kita sa mga tawo nga nagdanggo, ang atong mga baba na puno sa katawa, ang atong mga dila sa mga hudyaka. Gihimuan kita sa Ginoo og dagkong mga butang na puno kita sa kalipay. Kunya nagingon sila dinha sa kanasuran. Gihimuan sila sa Ginoo og dagkong mga butang. Gihimuan kita sa Ginoo og dagkong mga butang ug nalipay gayud kita. Gihimuan kita sa Ginoo og dagkong mga butang na puno kita sa kalipay. Ginoo iuli ang among kapalaran sama sa mga sapa diha sa kamingawan. Sila nga nagpugas nga naghilak mag-ani nga magkatawa. Gihimuan kita sa Ginoo og dagkong mga butang na puno kita sa kalipay. Bisag nagulat sila nga nagdangoy-ngoy, nagdala sa binhi nga igasasabot. Mamauli sila nga maghudyaka,
magdala sa ilang ginganap. Himuan kita sa Ginoo ug akong mga butang, napuno kita sa kalipay. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Pilipos. O gikalipay ko ang pag-ampo kanunay alang kaninyong tanan tungod sa inyong pagtabang kanako sa buluhaton sa ebanghelyo. Sukad sa una pagayong adlaw hangtod karon ug busa siguro ako nga kining maayong buhat nga gisugdan sa Dios diha kaninyo padayonon gayon niya hangtod mahuman kini sa pagbalik ni Kristo Hesus. Nasayod ang Dios nga ang timos kung pagbati alang kaninyong tanan gikan gayon sa kasing-kasing ni Kristo Hesus. Ang akong pag-ampo alang kaninyo mao nga magtubo unta ang inyong gugma kahibalo ug kaalam sa paghukom aron makaapil kamo sa labing maayo. Sa ingon niini maputli kamo ug walay kasaway diha kaninyo unya sa pagbalik ni Kristo. Mapuno niya ang inyong kinabuhi sa mga maayong hiyas nga gikan ni Hesukristo alang sa himaya ug tumog sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Palihog manindog alang sa santos nga ebanghelyo. Tinutlo gikan sa Banal nga Ebanghelyo sa Mala ni San Lucas. Ipayaon ikaw o Ginoo. Sa ikanapulong 5 katuig kadto sa pagmando ni Emperador Tiberio, si Poncio Pilato mao'y gobernador sa Juda, si Herodes mao'y manmando sa Galilea, ug si Filipe nga iyang igsoon mao'y pangulo sa kahitaan sa Iturea o sa Traculit. Si Lisanias mo'y namunuan sa mga Abilina. Si Anas o si Kipas mo'y mga panulong pari. Nini gayong panahona ang pulong sa Dios niabot kang Juan nga anak ni Zacarias dito sa dapit nga awaaw. Busa gilukop pagtaak ni Juan ang tibok kayutaan nga kasikbit sa suba sa Jordan ug nawali siya. Ningon siya, hinulsuli o biyai ang inyong mga sala ug pabunyag kamo ug pasayloon kamo sa Dios. Sumala sa nasulat ni Propeta Isaias sa iyang basahon. May nagsinggit dito sa kamingawan, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo, hawali ninyo ang iyang agyanan, abunuhin ninyo ang kanang libaong, pataga ang kanang bungtod o bukid, tulira ang mga likong-likong dalan, hapsaya ang mga gansan nga dalan o makita sa tao ang kaluwasan gikan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Palihog manlingkod. Atong pamiyawon karon ang pamalandro nga buti paabot sa nato sa atong kuraparuko. Siya nagsugo sa pagbasa nini alang kaninyo. Mao kini ang tema. Paminawa ang tingog sa Ginoo diya sa imong konsensya.
Mga igsoon ko ni Kristo, mayong buntag kanatong tanan. Usab. Mga igsoon kini ikaduhang Domingo sa Adbento sa simbahan, naghawad kanato nga mangandam sa atong kaugalingon. Tungod kay nagkaduol na ang pag-abot sa Ginoo sa atong kinabuhi. Mga igsoon, gipahinumduman kita nga maminaw sa tingog sa Ginoo aron maandam ang iyang dalan. Andam ba ang inyong mga dalunggan ug maminaw? Andam ba kaha kamo nga maminaw sa tingog sa Ginoo? Ang kalibutan karon saba kayo tungod kay nagkadiya ang mga tingog. Adunay tingog sa mga tawo nga nagpanawag og tabang tungod sa grabing kalisod sa mga panginabuhian. Adunay tingog nga naghukom tungod sa mga problema sa gisagubang sa atong nasod. Adunay tingog sa mga tawo nga nawad-an sa mga paglaom o pagtuo nga matuman pa kini nga kalisod o kapait sa problema. Sa radyo man, sa TV, sa social media, saba gihapon kayo. Saba gani kayo ang mga tingog sa mga politiko nga nagkadaiya lang sa pagdaot ni sa diya sa mahibaw-an unsa ang kamaturan ug unsang mga baka. Ang tanan anaay tingog o grabe o yaw-yaw. Wala pa'y labot niini ang kasaba sa anaa sa panimalay. Ang kasaba ni tatay o ni nanay o ang away ni kuya o ni ate. Saba kayo. Gani diha sa atong Ebanghelyo karon. Gisaysay ni San Lucas ang pag-abot sa Mesiyas. Gihatagan kita niya 7 ka mga personahe nga madalas o gamahalang mga tingog. Sila si Emperador Tiberio, Poncio Pilato, Herodes, Filipe, Lisanias, Anas o Sikipas. Ang mga tingog nining mga tawhana, grabe kagamahanan o gani, nahipatik na kini sila sa kasaysayan, sa kalibutan man, o sa mga atong pagtuo. Apan diha sa ikaduhang parte sa Ebanghelyo, gipaila kanato ni San Lucas ang usa ka dili ilado nga tingog apan gamahanan usab. Mao kini ang tingog nga nagsinggit didto sa kimingawan. Andama ninyo ang dalan alang sa Ginoo. Hawani ninyo ang iyang agyanan. Mao kini si San Juan nga magbubunyag. Ang iyang tingog gamanan dili tungod kay pinila, kundi tungod sa mensahe nini nga kitang tanan maghinulsol ug mutuo sa maayong balita nga moabutay na sa atong moabutay na ang atong manluluwas sa kalibutan. Mga igsoon, tinuod daghan man nagkadaiyan tingog sa kalibutan. Karon apan dili nato kalibutan nga diha sa sulod kanato sa kauyukan sa atong kinabuhi o pagkatao. Adunay gayoy usa ka tingog nga sa kanunay nagpanawag kanato aron atong bansayon sa atong kinabuhi nga mopili kanunay sa Ginoo o sa maayo o kamatuoran. Mao kini ang tingog sa atong konsensya. Ang tingog sa konsensya mao kini ang luna sa atong Ginoo. Nagapaminaw ba kaha kita sa atong konsensya? Ginasunod ba kaha nato ang atong konsensya? Matod pa ni Papa Francisco, pahinumduman nato ang atong kaugalingon nga kinahanglan nagkadaot kitang maminaw sa atong mga konsensya tungod kay kining luna sulod kanato. Mao kini ang pamaagi nga makapaminaw kita sa tingog sa Ginoo. Mao kini ang lugar nga nagapagrelasyon kanato sa Ginoo, ilabi na diha sa atong pagbansay o pagdesisyon unsaon nato
nga masunod ang kabubuton sa Ginoo. Sa atong kinabuhi, ilabi na karong panahon sa Advento, bisan pa man unta nagkalain-laing tingog sa kalibutan, dili unta babag ang maminaw gihapon kita sa pulong sa Ginoo, sa tingog sa Ginoo, sa atong mga konsensya. Dili unta makapabanhid kini sa mga kaibog sa kasaba, kalisod tawadon sa paglaom nga mupadayon paring atong kinabuhi. Nakahinungdong ko sa usa ka istorya sa usa ka siyudad sa Amerika nga gitawag og adunay still me nga grabing nadungog sa kasaba niini. Walay undang matag adlaw ang pinupukay sa maong istilmi. Ang mga tao nga duol niini anaa rapod sa grabing kasaba. Gani bisang grabing kasaba makatulog ra gihapon sila niini. Apan usa ka adlaw anaay aksidente nahitabo sa maong istilmi. Nahulog ang mga kusog nga pagpukpok ug ang tanan nakamata. Mao kini ang buot mahitabo sa Ginoo. Sa atong kinabuhi karong panahon sa Advento, dili tungod kay saba kaayo, maminaw rapod kita ug murag anad-anad na lang. Bisan pagsaba kayo ang kalibutan, manggihatagon taunta nga muhilom kita ug maminaw kaniya, ilabi na diha sa atong mga konsensya. Ang Ginoo nagpaabot kanadto, paminawa imong konsensya, kay nagpaabot siya. Kung makapaminaw ka na, ang iyan dalan andama, hinaot paunta. Manindo. Atong ipahayag ang atong pagtuo kitang tanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan na makaigamot sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, o sa tanang makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Iyanak sa Amahan sa wapay kaligan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod na Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak kini binuhat, usa kinaiya sa Amahan. Pinagi niya nimo ang tanan. Tungod nato nga tao alang sa atong kaluwasan. Nikanako siya sa langit, sa Espiritu Santo. Ngayon siya na manilawas, di ka Maria nga ulay, o nahimong tao. Tungod nato nilasan siya sa sugo ni Poncio Pilato. Nagato siya sa paglaing ilubog. Sa ikatulong araw napanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, nagalikod sa sugo sa Amahan. Bumayo siya sa mayaw, aron sa bukong sa mga buni o sa mga aminatay. O kanyang ginarian o na'y katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ginabahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan usahan, dungan sa Amahan usahan, gisimba siya ang himaya, o misulti sinabi sa mga propeta. Nagatuo kami sa Santos Katoliko Apostoliko nga simbahan. Ngayon kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayuan sa mga sala. Nagpapagod kami sa pagkamanhaw sa mga tatay, o sa kinabuhi sa waso mga kalibutan. Amen. Magampo kita, uban sa kinasing-kasing, mahinursulong mangayo kita sa atong langit ng Amahan, sa iyan nang hingapin ng mga grasya, aron matabangan kita ning atong kinabuhi. Sa matag pagampo kita maynon, Amahan nga mahigugmaon dungga kami. Amahan nga mahigugmaon dungga kami. Amahan nga mahigugmaon, itugot nga nagdumala sa simbahan, ang Santo Papa, mga obispo kaparian, na magmadasigon silang mupaambit sa imong presensya, ngadto sa imong katawhan diha
sa pagsaulog sa mga sakramento ng gibilin ni Jesucristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan nga mahigugmaon, duga kami. Amahan nga manuloyon, itugot nga nagdumala sa nasod, pagpakabana sa pagsulbad sa kasamtangang kalisod, nga natagamtaman sa katawhan, ilabi na ni ato nakasinapi sa nagkadaiyang katalagman. Magampo kita sa Ginoo. Amahan nga mahigugmaon, duga kami. Amahan sa paglaong, tabangi at tanang lideres sa matag katilingban, na magmakanunayon sila sa ilang pagtahan sa ilang talento, bahandi o panahon sa pag-alagad sa imong katawhan, aron mahiduol sila kanimo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan nga mahigugmaon, duga kami. Amahan nga tuburan sa panalangin, tabangi ang imong katawhan nga nag-anto sa nagkalain-laing mga suliran, sa kinabuhi nga dili sila muhuno sa pagpaningkamot, ug himpit nga mosalig kanimo, nga ikaw ra gayud ang makahatag og kasulbaran sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan nga mahigugmaon, duga kami. Amahan sa kadasig ug kalig-on, tabangi usab ang mga kabos ug nagmasakiton, ilabi na ang mga persons with disabilities o ang mga aduna HIV na pinahagi sa mga tao nga napakabana kanila, ilaotang mabati ang presensya ni Kristo nga mo'y maghatag hupayan sa ilang sakit o giantos nga kalisod. Magampo kita sa Ginoo. Amahan nga mahigugmaon, duga kami. Amahan nga tuburan sa kinabuhi, dawatan na sa imong gingharian ang among mga kaigsuonan, nga nagkunana ka namo niining kalibutan, ug gitugot ni ilan ang madawat ang ganti nga imong gitagana kanila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan nga mahigugmaon, duga kami. Among amahan nga langit nun, amo nang gipadayag kanimo ang among mga panginhanglan. Nangamuyo kami nga kanimo, nga dili mo tanawon ang among pagkamasaraypon, kundi tabangi kami nga madawat namo ang mga grasya nga imong gitagana kanamo, kung hiuyon man kini sa imong kabubuton. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo ug manunubos. Amen. Palihog magluhod. Mga kaigsunan, atong sipaon ng atong Ginoong Jesucristo nga nauban ka nato diha sa Santisimo Sakramento yang gitugyan ka nato nga mamahimong sakramento sa gugma timaan sa kayusahan o kapungan sa kamanggihatagan. Atong